Pagpakusog sa Solid Waste Management Program ug kung paunsa kini makatabang sa ekonomiya, gihisgutan ato sa Environmental Summit ug Investment Forum sa Isabela City sa Basilan. Coastal communities giawhag nga mutabang sa pagprotekta sa kadagatan pinaagi sa programang Sea Sweepers sa Isabela City LGU. Balitang hatod ni Efren Mamak. Gisalmutan sa nagadaiyang lider sa national ug local government, pribadong sektor, investors ug ubang stakeholders ang gipahigayong Environmental Summit ug Investment Forum 2026 sa Isabela City, Basilan, sugod August 18 hangtod 20 ning tuiga. Gihisgutan dinhi ang mga pamaagi aron pahugtan ang solid waste management nga matod sa Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau Region 9, usa sa dunay problema nga ginaatubang karon sa komunidad. Hinuon atol sa aktibidad, gituki ang mga best practices, lakip mga investment opportunities, partnership building activities alang sa sustainable development nga makatabang sab sa ekonomiya. Atol sa aktibidad, usa sab ka mini trade fair ang giorganisa aron na makahigayon ang mga micro, small and medium enterprises nga mapasigarbo ang ilang mga locally made products sama sa lettuce chips, indigenous clothes o mga produkto nga gama sa lubi. Nahimo sab kuno nga ehemplo ang programang Sea Sweeper sa Isabela City LGU alang sa marine plastic recovery. Kung diin ang mismong namuyo sa komunidad ang nagapunit og mga basura nga plastic sa dagat nga pwedeng i-recycle ug makatabang sab sa marine environment. We have also institutionalized inclusive circularity. We believe that the circular economy must be a just economy. We have integrated our indigenous and marginalized communities into the formal recycling value chain, turning waste reclamation into a powerful pathway for poverty alleviation, green livelihoods, and social dignity. When waste reaches these waters, we are not only harming our environment, we are putting our communities and future at risk. And Isabela City is showing us that solutions are indeed possible. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.